Mga igsoon ko diya kang Kristo, ani anak kita karon sa ikanapulog, 7 nga Domingo, sulod sa tuig. Usa sa mga tinunan ni Jesus mihangyo, natudluan sila unsaon pag-ampo. Ginoo, tudloi kami sa pag-ampo. Ingon nga gitudluan ni Juan ang iyang mga tinunan. Kini nagpakita lang nga giisip nila si Jesus nga magtutudlo sa pag-ampo. Kita angay usab nga mahibalo niini kay wala kita masayod unsaon nato pag-ampo. Pangayo, pangita, pagtuktok. Kining mga pulungan nagpatinaw lang nga kita kinahanglan gayud nga mag-ampo o nga makasiguro kita nga gidungog na ang atong pag-ampo. Kana kun kita mapadayunon nag-ampo ug labaw sa tanan, dili gayud unta kita mawad-ag kadasig sa pag-ampo. Ang pag-ampo gud nanginahanglan man og hataas nga pailob ug pinaagi sa atong pagkamakanunayon kita makadawat sa tubag. Kung ang atong mga ginikanan dinhi sa yuta, bisan pa man sa ilang mga kakulangon o kapakiyasan, nagtinguha sa tanang butang nga maayo, alang sa ilang mga anak. Labi pang muhatag ang atong langitnong amahan sa labing bililhong mga butang, ngadto kanila nga mangayo niini. Sa iyang pagpakita kanato sa paagi nga gitubag sa Dios ang atong mga pag-ampo, kitabangan kita ni Jesus sa pagsabot kung unsa gayud kining pag-ampo. Ang pag-ampo dili di ay ang pagpatuman sa atong pagbuot ngadto sa Dios, kundili ang pagpangayo kaniya nga kita mamahimong ukab sa iyang kabubuton. Sa pag-ampo, dili nga buot natong usbon ang Dios, kundili nga kita mangayo nga mausab niya. Mao gani nga mangayo kita nga moabot ang iyang gingharian dinhi kanato. Pamalandungi kini. Ikaw, nagmakanunayon ba sa pag-ampo? Sa imong pag-ampo, namugos ka ba sa Ginoo aron ihatag ang imong gipangayo? O miampo ka ba ngadto kaniya sa ingon ang unsay gimbutan niya alang kanimo maimuha? Hinumdumi ang tanan nga gimbutan sa Dios alang kanimo, makaayo gayud kanimo, ug kini iyang gibuot aron ikaw maluwas. Palihog manindog ug atong awiton ang awit sa pagsugod.
Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manahagan ninyo. Mga igsoon, maginulso kita sa ato mga sala. Arumandam kita sa pagsaulog nining santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon kinakalapas sa kugdakuyamot sa unahuna sa pulong sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa na nga mo ko kang Santa Maria kanunay ulayn sa tanang mga anghel mga santos o kaninyo mga igsuon aron ninyo akong iyampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ta kita sa Dios nga makaagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Daduno ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Maya sa Diyos nito sa langit.
Magampo kita. O Diyos sa mga mahanog tig panalipon, kun walay ka, walay balik, kun walay santos, tultuloy kami nga nasa kinabuhing tunhay, pinagi sa pagtabang ka namo sa ustong paggamit, sa mga mayong butang nining kalibutan, pinagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hariban kanimo, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, Diyos Santo sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa basahon sa Henesis. Miigon kang Abraham ang Ginoo. Hilabihan na ang mga mulo batok sa Sodoma ug sa Gomora. Ug ang ilang sala dako kayo. Busa, mulugsong ako aron susihon kung tinuod ba ang mga mulo nga akong nadungog. Unya, mibiya ang duha ka tawo ug gipadayon paingon sa Sodoma. Apan nagpabilin ang Ginoo uban kang Abraham. Giduol ni Abraham ang Ginoo ug gipangutana, laglagon mo ba gayud ang mga walay sala uban sa mga makasasala? Panaglit, adunay kalim-an ka tawo nga walay sala didto. Laglagon mo ba ang tibuok syudad? Dili mo ba kini pasayloon aron lamang pagluwas sa kalim-an kataw? Sa walay duha-duha, dili mo gayud patyon ang mga walay sala uban sa mga makasasala. Dili mo ba kana mabuhat? Kay kun buhaton mo kini, ang mga walay sala may agom sa silot uban sa mga makasasala. Dili kana mahitabo. Ang maghuhukom sa tibok kalibutan, kinahanglan magbuhat sa angay gayod. Ang Ginoo miingon, kun makakaplag ako kalim-an kataw nga walay sala didto sa Sodoma, dili ko silutan ang tibuok syudad tungod lamang kanila. Unya, miingon na usab si Abraham, Ginoo, pasaylua nga mangahas ako pagpadayon sa pagpakigsulti kanimo. Tao laman ako ug walay katugod pagsulti bisan unsa. Apan tingali adunay lamay kapatan ug 5 ka tawo nga walay sala didto inay kalim-an. Laglagon mo ba ang tibok syudad tungod lang kay kulang og 5? Ang Ginoo mitubag, dili ko laglagon ang syudad kun makakaplag ako kapatan ka tawo nga walay sala. Unya, miingon na usab si Abraham, tingali kapatan ra ka tawo ang walay sala. Ang Ginoo mitubag, dili ko laglagon kini kun adunay kapatan ka tawo nga walay sala. Si Abraham miingon, ayaw in taon kasuko Ginoo nga mupadayon ako sa pagsulti. Pananglit, katluan lamang kataw sila. Ang Ginoo mitubag, dili ko laglagon kini kun makakaplag ako katluan kataw. Miingon si Abraham, pasaylua in taon ako Ginoo,
nga mangahas ako pagpadayon sa pagpakigsulti kanimo. Pananglit, makakaplag ka lamang kawaan kataw. Ang Ginoo mitubag, dili kulaglagon ang siyudad, kung makakaplag ako kawhaan kataw. Si Abraham miingon, ayaw in taon kasuko Ginoo, ni ining katapusan kong pagsulti. Pananglit, aduna lamay na pulo nga imong makaplagan. Unsa may mahitabo, ang Ginoo mitubag, dili ko kinilaglagon kun adunay na pulo. Ang pulong sa Ginoo. Ginoo, sa adlaw nga nangayo akong hinabang, imo ako nga gitubang. Ginoo, sa adlaw nga nangayo ako, imo ako nga gitubang. Pasalamatan ko ikaw, Ginoo, sa tibo kong kasing-kasing, kay imong ginungog ang mga pulong sa akong baba. Sa tubangan sa manghel, awiton ko ang imong pagdaig. Magasimba ko sa miyong balang templo, ug pasalamatan ko ang imong ngalan. Akog hinabang, imo ako nga gitubang. Tungod sa imong kaluoy ug sa imong kamatuoran, kay imong gipadala labaw sa tanang mga butang ang imong ngalan ug ang imong saad. Sa akong pagsangpit, gipatalinghugan mo ko. Imo akong giligon, sulod sa akong kaugalingon. Kung hinabang, ang Ginoo taas, banbisan pinala nagatanaw siya sa mapaupsanon, ug ang mapahitas uniyang hiilhan gikan sa layo. Bisan magalakaw ako taliwala sa kagulanan, imo ako nga gibantayan. Batok sa kapungot sa mga kaaway, imong gibakyaw ang imong kamot. Ang imong tungkamot nagaluwas kanako, ang Ginoo maghingpit sayang gihimo kanako. Ang imong kaluoy o Ginoo nagalungtad sa kahangturan, ayaw pagbiyay ang buhat
mga kamo. Ginoo, sa adlaw nga nangayo akong hinabang, imo ako nga gitubang. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Colosas. Mga igsoon, sa pagbunyag kaninyo, gilubong kamo uban ni Kristo, ug sa pagbunyag usab kaninyo, gibanahaw kamo uban ni Kristo, pinaagi sa inyong pagtuo sa gahom sa Dios nga nagbanhaw kaniya. Kaniadto patay kamo sa espiritu tungod sa inyong mga sala, ug tungod kay dili man kamo mga Hudiyo, ug busa wala mahisakop sa balaod. Apan karon gibanahaw na kamo sa Dios uban ni Kristo. Gipasaylo na kita sa Dios sa tanantang mga sala. Gipapas niya ang tanantang mga utang. Lakip ang mga kasabutan bahin niini, ug giwagtang niya ang tanan. Pinaagi sa paglansang niini didto sa krus. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlogikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Usan na kahagayon nag-ampo si Jesus dito sa usa ka dapit. Sa pagkahuman nag-ampo, mingon ang usa siya mga tinunan. Ginoo, tudloy kami sa pag-ampo, ingon nga gitudloan ni Juan ang iyang mga tinunan. Sa Jesus mingon kanila, ingna ninyo niini pag-ampo. Amahan, simbahon unta ang imong ngalan. Maghari ka unta kanamo. Ihatag kanamo sa matag adlaw ang kalanon nga among gikinahanglan. O pasayloa kami sa among mga sala. Kaya nagpasaylo kami sa tanan nga nakasala kanamo. O gayaw kami ibutang sa lisod nga pagsulay. Kung mingon sa Jesus sa iyang mga tinunan, pananglito sa kaninyo muadto sa balay sa usa ka higala sa tungang gabi ug mingon kaniya, bay, pabaylo akong tulo ka bukpan kami abot sa amo ang usa ko kahigala nga nagpanaw ug wala gayon ko'y ikadalit kaniya. Kung pananglit tubagon ka sa mong higala dito sa sunod, ayaw na akong samuka. Itrangkahan na ang pultahan ug ang akong kabataan ug ako nang higda na. O dili na ako makabangon sa paghatag kanimo bisag unsa. Unsa may imong buhaton. Sultihan ko kamo nga bisag higala kaniya, dili siya mubangon og muhatag kanimo pan. Apan mubangon na lang siya og muhatag kanimo sa tanan nga imong gikinahanglan,
kaya wala ka man maulaw sa pagpunay pangayo. Musa sultihan ko kamo, pangayo kamo kamo hatagan, pangita kamo kamo magkakaplag, pagtuktok kamo ug ablihan ng pultahan alang kininyo. Kaya ang tanan nga mangayo hatagan og siya nga mangita makakaplag ug ang pultahan ablihan alang kaniya nga magtuktok. May usa ba ka rin yung mga amahan nga muhatag siyang anak og bitin kung siya mangayong ista? O muhatag ba kamo kaniyag tanga kung mangayo siyang itlog? Bisan pa sa inyong pagkadautan, mahibalo kamo muhatag og maayong butang ngadto sa inyong mga anak. Nan ang amahan nga tuwa sa langit, labaw pang muhatag sa Espiritu Santo kanila nga mangayo kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Rayong buntag natong tanan. Adunay usa ka tinun-an o sa mga tinun-an sa tong Ginoo nangayo kaniya usa ka butang. Apan dili unsa kiniyang gipangayo kundi nga sila tudluan sa tong Ginoo sa pag-ampo. Ginoo tudluwi kami sa pag-ampo ingon nga gitudloan ni Juan ang iyang mga tinun-an. Kunya gitudloan sila sa Ginoo sa amahan namo. Ginaingon nga kining amahan namo mao kini ang labing maayong matang sa pag-ampo. Kaligi sulod dinhi maong pag-ampo anaa ang mga importante kayong mga elemento sa usa ka maayong pag-ampo. Magiskot kitang pipilang kabutang nga may kalabutan dinhi maong pag-ampo nga gitudlo sa atong Ginoo sa iya mga tinun-an ug ngani kanato ang amahan namo. Amahan namo mao kini ang unang higayon sa iyang pagtulo nini sa mga tinun-an. Unang higayon nga iyang gisultihan, gitudluan ang iyang mga tinun-an nga ang Dios ang iyang amahan nga tuwa sa langit. Dili lamang amahan sa atong Ginoo kundi amahan sa matag usa kanato. Dili kay siya lamang ang makatuwang sa Dios nga tuwa sa langit nga iyang amahan, kundi ang matag usa makahimo sa pagtawag sa Dios nga iya nga atong amahan. Diha siyang pagtudlo nining maong pag-ampo ngadto sa mga tinun-an ug ganhi kanato nga ang tao makahimo diay pagtawag sa amahan sa Dios nga atong amahan. Yang gitudlo kanato nga ang Dios ang amahan nga tuwa sa langit dili halayo kanato, duol ang Dios kanato. Musa kay duol man, labi na kay siya ato mga amahan. Dili kita mahadlok, dili kita mabalaka, o dili kita angay mahingawa unsa ka ang iyang pagabation sa matag hikay nga siya atong samukon pinaagi sa atong mga pag-ampo. Amahan, kung kita tinuod gyud nga higugma nagmahal sa atong amahan, mitahod kita kaniya, nahigugma kita kaniya, matawag natong siya atong hinigugma. Inili kita pulaan nga kanunay makiistorya sa atong amahan. O si bisan kinsa nga atong gitawag atong hinigugma, dili gayo kita pulaan sa pagpag-istorya kanunay kaniya, kaya lagi siya ato mang gihigugma. Kung kita tinuod nga nahigugma sa atong amahan nga tuas sa langit, dili kita pulaan sa kanunay makig-istorya kaniya,
ug mao kini gitudlo kanato sa Ginoo kanunay pag-ampo nga wa nay kahadlok, wa nay kabalaka, wa nay kahingawa ka. Kaya ang amahan, ang Dios nga tuwa sa langit, dili kay iyang amahan lamang kundi ato usab nga amahan. Lain sa pangabutang sa iyang pagtudlo kanato nga amahan nga tuwa sa langit, atong amahan natong tanan, iyang gitudlo kanato kanang usa ka kamatuoran nga kitang tanan mga igsuon diay. Usa lamang ang atong amahan nga tuwa sa langit, kitang tanan iyang mga anak. Tungod kay iya man kitang mga anak, kita mga igsuon diay. Musa ka man nagsuon man ang matag usa kanato, magpuyo unta kita diya sa gugma kalinaw, pagsinamtanay, pagtinahuray. Kaya ingon nini ang angay buhaton sa mga tinuod kayong managsuon. Inoon, kung mag-iskot kay das realidad, pagkadaghang mga managsuon, nag-unay lang mag-away, apan dili ingon nini ang kahimtang sa tinuod kayong managsuon. Kaya managsuon man ang tanan, ang matag usa anak man sa langitong amahan, unta adunay pagtinahuray sa usag-usa, pagminahalay sa usag-usa, pag-alagaray sa usag-usa. Ug mao kini ang iyang gitudlo kanato, kitang tanan mga managsuon kay usa lamang ang atong langit nung amahan. Unya kung maghiskot kitag ato mga pag-ampo, maghiskot lang tagpipila ka matang sa pag-ampo. Kaya lagi kasagaran kung mag-hiskot kitag pag-ampo, ang pag-ampo nga atong naibawaan. Maoran dyan ng pagpangayo. Pangayo. Hinoon kining atong giskutan pangayo, gitudlo basop kini sa Ginoo nga di ka nato. Pangayo ka mo hatagan, pangitaw ka mo makakaplag, pagtuktok og ang pultahan ablihan. Apan samtang kita magahiskot og pag-ampo nga pinagig pangayo, adunay lain nga pag-ampo nga unta dili usab nato kini kalimtan nga ato kining ipadayag ngadto kaniya sa unang bahin sa amahan namo. Adunay bahin nga nakaingon, pagdaygon ang imong ngalan. Ato siyang daygon, ato siyang himayaon, ato siyang daygon tungod sa iyang pagkahigugmaon. May gugmaon nga ni kanato, siyang pagkamanggihatagon nga ni kanato, siyang dakong gugma nga ni kanato. Ato siyang daygon tungod sa iyang pagkahari, sa iyang pagka-Diyos. Kining pagdaig nato ngadto kaniya, dili baya kini ulog-ulog, dili baya kini bulatik, kay nahibalo sab ang Dios unsay anasulod sa atong kasing-kasing kung kita nagadaig kaniya. Kung kini ulog-ulog lang, bulatik lang, nahibalo siya niini. Musa ang pagdaig di ay nga iyang ipangayo kanato, pagdaig gayud gikan sa kasing-kasing. Niya atong hinumduman ang pag-ampo may tungod og pangayo, anarnas tunga-tunga sa manamo. Kung sa may nahitabo sa itong pag-ampo, midritso kitag pangayo, wa na to siya daiga tungod siyang pagka-Diyos o sa iyang pagkamanggihatagon, sa iyang pagkamahigugmaon nganhi ka na to. Una ato siyang daigon, pagkamaayo gayud nimo Ginoo, salamat pagkamaayo gayud nimo. Kani atong mga praise the Lord, angay kinatong kanunay buhaton apan nagikan gayud sa kasing-kasing kining atong pagdaig kaniya. Ang atong mga awit sa pagdaig ato kanang buhaton, gani mahimo kita musayaw alang kaniya, sayaw sa pagdaig apan kini nagikan og nagasukan gayud sa kasing-kasing sa tao. Kaya lagi siya dili man nato kalimdan unsay tinuod gayud natong gibati diya sa tong panghimo na ingon natong mga pagdaig nato ngadto kaniya.
Human na to siya daiga, ato na siyang pangayuan. Kaya siya naman pinagtudlo na to, ang Ginoo, pangayo o kamuhatagan. Ang kalon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Adunay o sa kataong dili katoliko, unya, wa jud magamit ni mong pag-ampo, nangutana sa usa ka katoliko. Nganong kaninyong pag-ampo ang manamo, ano may nagaingon, ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Nga na brag ingno na lang na, ang kalanon namo karong, ang kalanon namo matag buwan, ihatag namo karong adlaw. Ang kalanon namo karong tuig, ihatag namo karong adlaw. Nganong matag adlaw man. Musay tubang na tumawang katoliko, aron dili mapanos, aron kanunay prisko ang mga grasya nga gihatag kanato sa Ginoo. Apan mga igsoon ang nagpahipi nga hinungdan nganong gitudloan kita sa Ginoo, dili mo ang pag-ampo nga ingon, ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw. Aron ang tao kanunay musangpit sa Ginoo, kanunay mo tawag kaniya, gani di kay matag adlaw lamang kita mo tawag kaniya, kung dili matag takna gayud o matag gutlo sa atong kinabuhi, kita kanunay mo sangpit kaniya. Kung siya tinod nga atong hinigugma, dili unta kita pulan sa pagtawag kaniya. Unya kingingon ang kalanon namo sa matag adlaw, wa naman na magpasabot nga kana lamang nga butang nga musod sa tong baba, kunduli ang tanan nga atong gikinahanglan aron mabuhi kining maong lawas. Atong pangayoon kaniya o kanunay kitang musangpit kaniya, mao kinang nagpahipi nga hinungdan nganong gitudloan kita sa Ginoo, pangayo apan matag adlaw ato siyang pangayuan. Sa lang pagkasulti, kanunay kitang musangpit kaniya, kaya lagi kung atong ibutang mo yung kita, ang kalanon namo karong bulana, ihatag namo karong adlaw. Ang may tabo, sunod buwan na putang musangpit niya, kaya nahurot naman ang atong gipangayong ang rasyon nato karong buwana. Samot na ko sa katuig. Ang kalanon namo karong tuiga 2013, ihatag namo karong adlaw. Gihatag sa Ginoo ang imong gipangayo. At pagkasunod tuig musangpit niya, kay nahurot naman ang rasyon nga gihatag sa Dios. Nindot kayo mga igsoon, gitudloan kita, kanunay kitang musangpit, kanunay kitang mutawag sa atong amahan. Unya sa diyang nakadawat na ta, usumayangan itong buhaton, ato siyang pasalamatan. Mao kini usa ka butang sa mosugot kitang sa Manili nga atong nakalimtan. Maayo lang kita mangayo sa gihatagan na ta, period. Naikalimot kita sa pagpasalamat kaniya. Bisan kung siya wa na magkinahanglan sa itong pasalamat, apan ang usa ka taong tinuod nga nakadawat, dili angay sukyan, pasalamati ko nga naghatag kinimo. Ang usa ka taong nangayo unya nakadawat, iya nagayon ka ng buluhaton ang pagpasalamat sa mihatag kaniya, bisan pa kana naghatag kaniya wa magkinahanglan sa imong pasalamat. Apan tawhanong pagbati, di ba, kung dunay muhatag nato, misag mulata, thank you ha, di pa nindot kay paminawon. Muabot sa tong kasing-kasing, ilabing kung makita usab nato, mabati nato nga kinasing-kasing kinang mong pagpasalamat. Salamat Ginoo, salamat Diyos ko kay imo kong gihatagan. Gani gitudloan kita sa tong Ginoo, sa mga atong gipangayo sa atong amahan nga tuwa sa langit, bisan pa wa pa kita makadawat nini, magpasalamat na kitang daan.
Kaya ingon ni ang makahuluganon di ay ining pulong pasalamat ngadto o ni bisan kinsa nga nihatag kanato. Kana mo sakay ta palitag tricycle, multicab o sa patong sakyanan niya mo pliti tag 8 pesos. Ipasalamat ta. Doon na iban mo yung ganong pasalamat kung nibayad man ko. Mora ito ipasalamat mo yung itong driver. Ay, ayan na lang pliti. Salamat ha. Apan tungod kay ipabayad man ta. Wata mo pasalamat. Kana lang mismong gidala ka nga tos imong tuya as ka gustong moabot. Angin na ka nang ipasalamat. Kana lang miabot ka dito nga ibangga na imong sakyanan. Angin na ka ipasalamat. Salamat. Bisan pa kung ikan ni pliti niya. Kunya, doon na pa'y kapasalamat. Nindot kayo ang ibati niya tumong driver. Mga igsuon, natong badikon, mga butang kini-importante kayo nga itudlo sa itong Ginoo. Mangayo kita o kita hatagan apan sa dili pa kita mangayo atong hinumduman ato siyang daygon tungod sa iyang pagka manggihatagon. Sa diyang nakadawat na kita bisan sa wapadihatag ang atong mga gipangayo angin na to siyang pasalamatan ngayon. Bisan wala siya magkinalan sa atong pasalamat kay lagi ang atong mga pasalamat dili makakuha o makapuno ka siyang pagka-Diyos apan sa atong kabahin tuon kay kita nakadawat man o makadawat pa man sa mga grasya gikan kaniya ang ilang mga kanunay ana to kanang kasing-kasing nga mapasalamaton. Kasagaran mo pamisa ta doon na bitan mga Thanksgiving pasalamat kay nakapasar og board exam. Pasalamat kay ito naka-abroad na. Pasalamat kay nakadawat og wa pa butang dakong kantidad. Mga igsuon dili kay sa panahon lamang nga makadawat kita mga grasya ngunin nga kita mo pasalamat kaniya. Sa ato pa pag human pa nakapasar mas board di na mo pasalamat tiya. O kanito mga adlaw nga wa pa kiniingon na taga-abroad di na dito mo pasalamat tiya. Kay dili matag adlaw nga ang dunay imo igsuon binahal nga mo abroad. Dili matag adlaw nga dunay kay mga binahal nga mo pasar og board exam. Pagkadaghan kayo sa mga grasya nga gihatag kanato sa atong Dios ngan kun ato kining tan-awon dili kita kahudtan sa hinungdan nganong kita dili sa muhunong sa pagpasalamat kaniya. Inigmata natos buntag doon naman kita mga trabaho, mga kalihukan atong ilista o sa tibok adlaw sa kay mga maayong gihatag kanato sa Dios nga kini kun atong tan-awon siya lamang ang makahatag ninyo dili kini mahimo sa tao. Gikan sa atong pagmata ngadto sa atong pagkatulog atong ilista kanang tanan. Dili kit makaingon kita napura na kagrasya sa usa ka adlaw. Dili kay 20 ka grasya matag adlaw ang atong nadawat. Bisan mo iltan napulo ka grasya nga atong nadawat matag adlaw. Di ba napulo na kay ganyo kita mo pasalamat kaniya? Apan ang dakong pangutana matag adlaw nakahinumdum kita pagpasalamat bisan makausa sa atong Dios. Bisan ka na lamang kamaturan nga sa atong pagmata naginhawa pa kita. Salamat Dios kay buhi pa ko. Nagpasalamat ka taniya. Anhara mo ko makakita sa kaimportante sa atong kinabuhi kung maglisod na ta paginhawa. Anhara ta makakita kung unsa kamayo ang Ginoo sa paghata na itong kinabuya kung inihaplan ng atong gininhawa. Apan ang labing maayong panahon nakikita mo pasalamat kaniya kana mga panahon nga maayo kita ginhawa, maayo pa kitag pandungog, maayo pitag mata, maayo pa kitag lawas, di pa mga butang man kini
nga angin nato ipasalamat nga to kaniya apan kini labing siguro atong nakalimtan sa pagpasalamat kaniya. Mga igso na itong balikon, ato siyang pasalamatan. Unsa ba mga hinungdan? O unsa ba ang mga butangka nga atong nadawat? Ikan kaniya nga angin itong ipasalamat. Pagkadaghan, kita na ang munuskubri ninin diha sa itong kinabuhi. Kaya kung lagi ato kayo pamalandungan sa tinuray sa kinasingkasan ngayon, pagkadaghan kayo sa mga grasya, kaya yung ihatag ka na ito, musa kita sa piling yun kahutan sa atong pagpasalamat tungod sa pagkamaayungan ni ka na ito. Manindog palihog. Ato ipadayag karon ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa ka Dios ang Amahan, makagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, og sa tanang mga makita og dili makita. Nagatuo kami sa ka Ginoo sa Jesucristo ang bugtong anak sa Dios. Gianak samahan sa wala pay katuigan. Dios ikan sa Dios, kahayag ikan sa kahayag. Matuod nga Dios ikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat usag kina iya samahan. Pinagi kanya nangahimo ang tanan. Tungod kinato mga tao alang sa atong kaluwasan, may kanaog sa gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, naimo sa nga may lawas, gikan ni Maria nga unay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang sa krus sa sugo ni Poncio Pilato, nagantos siya namatay ug gidubong. Sa katulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misakas sa langit ug nagalingkod sa tuo samahan. Mubalik siya nga may mayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang harian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo kang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya samahan ug sa anak. Dungan samahan og sa anak, gisimba sa gihimaya o misulti pinagis sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko, apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa kabuniyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay o sa kinabuhi sa umabot nga kalibutan. Amen. Misan si Kristo pangayo og makadawat kamo. Mudangop kita karon sa atong langit nga Amahan, masaligon sa pag-ampo nga gitudlo kanato sa atong Ginoo. Moingon kita, langit no namong Amahan, pamatia kami. Langit no namong Amahan, pamatia kami. Nga ang makanunayong pag-ampo, mukaylap sa tibuok simbahan, dinhi sa yuta, mag-ampo kita. Langit no namong Amahan, pamatia kami. Nga ang mga tigplano sa ekonomiya ug sa industriya, mudangop sa Amahan ang tighatag kanatog kalanon matag adlaw, mag-ampo kita. Langit no namong Amahan, pamatia kami. Nga ang mga tao nga nagapos sa mga bisyo ug sa masalaypong pagkinabuhi, mangitag kapasayloan, mag-ampo kita. Langit no namong Amahan, pamatia kami. Nga mulahutay kita diha sa pag-ampo, bisan pa sa tanang mga kalisdanan ug kagulanan nga moabot sa atong kinabuhi, mag-ampo kita. Langit no namong Amahan, pamatia kami. Nga ang mga magtutuong mihalin na, pasayloon ug banhawon uban ni Kristo, mag-ampo kita. Langit no namong Amahan, pamatia kami. Pagkagaw mga Amahan, ang imong kamanggihatagon dili kag asoy ni masabtan. Dunggang mga pag-ampo nga among gipadangat pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen.
igsoon bagampo kamaron ng ako ganyong sakripisyo dawaton ta sa Dios samahan makagahom sa tanan. O Ginoo, dawata kining mga halad nga mong gipili gikan sa mong daghang mga gasa. Kini Eucharistia magsantos unta kanamo ug magdala kanamo nga nasa mga kalipay nga tunay. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manahagan ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Santos nga mahan Diyos nga tunay ug makagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanan dapit. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Kaya kining katingalahang buhat nga pinagi sa misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw. Gitawag kami gikan sa yugo sa salaw sa kamatayon nganha ni anang himaya. Tungod niini, ginganlan kami karon nga piniling kaliwat, harianon nga mga pari, lungsod nga balaan ug katawhan nga iyang kaugalingon, aron among isangyaw sa tanang dapit ang kagahuman nimo nga nagtawag kanamo gikan sa kangitngit nganha sa matahom mga kahayag. Og busaban sa mga anghel mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa maghimaya, duyog sa ilang way hunong nga pag-ingon. Santos ginikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong Espiritu aron pagsantos niining mga gasar may makinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuhasig pa nagmipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niining adto sa iya mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana kay kini mao nga kung lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usam. Mihatag niining ato sa iya mga tinunan o miingon. Dawata kini og Panginom ka mga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo galang sa tanang mga tao aron na mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Ikan sa aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatupang ug moalagan kanimo. Himuanga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Inamdaming Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami ni uban ni Francisco among Papa, ni Christian Vicente among Obispo o sa tanang mga pari. Inamdaming sa mga among mga igsuon nga nangamatay. Wala umon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Kada silang tanan sa pagsulong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ginahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amoy ikaw nga daikon ug amoy ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Kristo, imong anak. Pinagi kaniyaban kaniya ang diha kaniyan. Ihatang anak kanimo magkagahom nga amahan. Diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Pero magampo kita samahan atong gamito na mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunobos. Ay, hulang iyong
Mangayo kami kanimo, Ginoong, yamo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, o mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami ng malaumon sa pagbalik ni Kristo, among manunobos. Heso Kristo, nag-ingon ka sa imo mga apostol, isang kalinaw imiling ko kaninyo, nga kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang amo mga salak, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw kayusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manahaga ninyo. Ato ipakita ang atong pag-inigsunay, pagdayat manahaga ninyo. Maluhoy ka, kuydado sa Diyos, nga nagkawagtan sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluhoy ka, kanahamo, kuydado sa Diyos, maluhoy ka, kuydado sa Diyos, nga nagkawagtan sa kalibutan. Ihatag mo kanamo ang imong kalinaw. Mga igsuon, kini maong kunaro sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Mulahan ang gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Kinunliakwang mo kalawat kanimo panipamulong lamang ug mamaayo ko. Palihog manindong. Magampo kita, O Ginoo, dawatang sakramento nga nagsaulong sandumanan sa pagpasakit o pagpakamatay sa imong anak. Kininggas sa iyang gugma, magdugan utang pagpulos sa among kaluwasan. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Palihog maglingkod alang sa mga pahibalo. To all handmaids of the Lord,
We will have a CLP leaders training today, July 28, 2013, 9:30 a.m. at CWL Function Hall after the second Mass. All are enjoined to attend. Chapter Head. To all youth coordinators, representatives, PYM staff and officers, please be reminded of our monthly Parish Youth Council meeting today after the second Mass at the convent. Your attendance is highly needed, for we need to discuss some very important matters regarding to the council. We hope to see you during our meeting, and let us continue to bring Christ to our fellow youth. Sincerely, PYM Moderator. Gipahibalo ang tanang mga lay minister nga ang mga schedule sa bulan sa Agosto anaa sa bulletin board sa sakristiya. Palihog lang sa pagtanaw. LLM President. Laing pahibalo, gidapit ang tanan sa pagtambong sa Life and the Spirit Seminar or LSS nga paghimuon karong umaabot nga Agosto 3, 4, 2013 adlaw nga Sabado ug Domingo dinhi sa atong simbahan. Magsugod sa alas 8 sa buntag hangtod sa alas 4 sa hapon. Ang dinapit nga speaker mao ang nabantog na nga international preacher sa Catholic Charismatic si Brother Alejandro Aguspina nga nakabase sa Santo Rosario Parish, Cebu City. Hinaot nga hatagan nato og panahon ang pagdapit sa Dios alang sa atong Kristohanong pagtubo. Daghang salamat. Nagpahibalo, hagna CCRM coordinators. Atong daygon o pasalamatan ang Ginoo pinaagi sa masipang pakpak. Ato sab nga pasalamatan ang atong presider sa Santos nga Misa si Father Basilio Oxtero. Sa makausap pa, salamat sa atong mga lay ministers, sa atong altar servers, sa atong kamadrihan o sa atong choir, ato silang tagaan sa masipang pakpak. Mga igsuon, ang katapusang Domingo sa bulan sa Hulyo, gitawag kini sa simbahan og Philippine Mission Sunday, no? Usa kini ka Domingo nga atong gihalad sa pagampo ug pagsuporta sa atong mga kaparian nga mga misyonero, mga kapariang Pilipino. Unya aduna kitay mga subri nga gipanghatag karon, subri kana nga atong sudlan og donasyon para sa atong mga misyonero nga mga Pilipino. Aduna sila misyon sa Taiwan, Japan, Thailand, Korea, Papua New Guinea ug uban pang mga nasod. Din ang Kristyanismo, ang maayong balita ni Kristo naglisod pa sa pagsulod. So kining mga pari nga mga misyonero, dalaygon kayo ang ilang gibuhat pagtahan sa ilang kinabuhi alang sa maayong balita. Ato silang suportaan sa atong pagampo ug sa atong financial nga pagtabang. Palihog ang inyong mga subri nga naanay sulod, inyo lang unya kining ihalad sa mga misa nga inyong tambungan sa umaabot nga mga adlaw. Unya ako buot magpasalamat mga igsuon sa atong mga devotos sa Divine Mercy nga nagpatigayon kagahapon sa Divine Mercy Seminar diha sa atong eskwelahan sa CMM. Kanilang tanan ato silang tagaan sa masipang pakpak. Ako sab magpasalamat sa atong Bible Apostolate workers sa parokya. Naghimo sila, in fact ongoing ang basic Bible seminar dito sa kapilya sa Kanupaw, no? Kagahapon unya karon matapos karong adlaw alas 4 sa hapon. Kanila og sa tanan nga nanambong og nagsuporta niini ang Kristohanong katilingban sa Kanupaw. Salamat kayo ato silang tagaan sa masipang pakpak. Unya magpasalamat pug ko mga igsuon sa Kristohanong katilingban sa Kanuba, no? Pinanguluhan sa ilahang kapitan o sa ilang mga kagawad o sa katawhan didto
nga nag-andam sa pagkaon sa atong mga voluntaryo nga mga panday o mga trabahante. Kay kagahapon dito kami sa Kanuba naghimo og balay para kang largo og charita ranyolo nga nanginahanglan sa atong tabang. So salamat kaayo sa mga taga Kanuba sa inyong pagdawat kanamo, tagaan nato sila sa masipang pakpak. Salamat usab sa mga nagpahulam sa multicab, sa mga naghatag og kahoy. Salamat kaayo sa mga panday o voluntaryo nga nagpasingulan kagahapon bisan nag-ulan, nahuman gihapon nila paggama ang balay. Unya, salamat pod sa mga kabatanunan, mga sakop ning kapunungan nga gitawag og JUST. Tingani wa pa mo kadungog niini nga grupo, no? Bag-o ni nga pundok sa mga batan-on sa Hagna, JUST, Hagna Union of Students and Technicians ba to? Basta mga estudyante sa Baiso. Nindot kayo nga mitunol sila sa ilang kaugalingon aron sa pagtabang nining Diyos nung buhat sa pagpanghimo og balay. So kanila ato sa tanan, ato silang tagaan sa masipang pakpak. Unya mga igsuon karong umaabot nga Miyerkules, mularga na kami katong mga pari nga maghimo og concert tour. Unom kini ka performers nga mga pari. Unya ubanan dayon sa backup, dili backup singers kundi mga tig-manage lang ako ug si Monsignor Ori. Mularga mi sa Canada ug sa Amerika tibuok bulan sa Agosto. Karong Miyerkules, unya manginahanglan jud mi sa inyong pag-ampo kay ang among biyahid layo, dugay, unya ang performance halos kada gabi kapuyon gyud ni sila, pero iampo mi ninyo alang sa maayong panglawas, sa maayong pagbiyahe. Kay ang tuyo ug tumong nining maong concert tour mga igsuon, paglingaw sa atong mga igsuong mga Pilipino nga tuas gawas nagtrabaho. Unya gawas ni ana pagdala sa maayong balita mahitungod sa kinabuhi ni Pedro Calungsod. Unya kabahin niini ang pag-raise og funds para sa balay sa atong obispo ug sa mga pari nga tigulang ug masakiton nga tuguron didto sa Talibon. So mga igsuon, mawala mi sa makadiyot, akong ibilin kamo sa maayong kamot ni Father Dodong Bunyaw. Siya mao'y atong mahimong acting parish priest sa atong parokya. Kung naamoy panginahanglanon sa inyong mga pari, duula lang ninyo si Father Dodong o bisan kinsa mga pari nga kauban nato sa pagpangalagad dinhi sa simbahan. Kanalang tanan, maayong adlaw kaninyo. May God bless you always. Thank you very much. Palihog manindong. Ang Ginoo manahagan ninyo. Manalangin ka ninyo ang Diyos nga makaagahom sa tanan, ang Amahan, o Anak, o ang Espiritu Santo. Ato nagikala ng Santos nga Misa, atong dadon, ang gugmaw kalinaw ni Kristo.